Straight to the point. Dapay lain ay si Mike Defensor mga kagalaan. Naat kay picture ni Mike Defensor dadong. Kinis Mike Defensor kanhi ni Kwan, congressman kanhi, secretary ni kanhi, cabinet member ni kanhi. Unya nahimo ning congressman sa Kwan party list. Congressman Anak Kalusugan Party List Representative Mike Defensor. Nya siya mao'y nag-lead ining sa mo tigi pasanginlan nga nag-bribe mahigala sa 18 Marines. Ngano kunong nagsulti ning 18 Marines kay si Mike Defensor may gipasanginlan nga mo ini hatag kuno kwarta. Straight to the point. Naingon sa taon tong 18 Marines nga wa taon mi hatagi kwarta diri. In fact na pa gani mga nagkasakit-sakit nga sakop sa pamilya kung may kwarta paluwas unta to sa madaon ta sa ospital. Dito naman gani sa public, no? So mo ni si Mike Defensor mga kagalaan. Unya mo ni ang nag-lead atong press conference kauban ang 18 Marines katong katapusang adlaw sa conference nga wa madayon. Natay video to no, mo ni si Mike Defensor ang ipakita niyo sa tong screen. Unya katong ilang conference with the Marines. Asa man to? Kani. Oh, mo ni. Ang last day nila ning pagpahigayon unta sa Blue Ribbon Committee hearing pero nalawgaw wa sa pasudla sa Senado. Nangita sa glaing binyo pero giatangan po sila dito. Kung nagyo ka naman dili gusto nga dunay investigation sa flood control. Dili gusto. So karon mamita kong ingon ilang pugnan kay kuno naa may legitimate nga Blue Ribbon ayaw mo gimuhimo dag inyong investigation. Unya karon nga naa nay legitimate wa na may gihimo bisag schedule na lang. Straight to the point. So mo ni mahigalay mga panghitabo ron. Mo ni ato tagag pagtagad mga kagalaan. Niining buntaga. Okay, so asa man to kinini ang okay. Mo ni ang katong sa kwan.Ros Mike Defensor sa mahigala appeal pod nga pasakaan og kaso. Ang kaso mahigalang Mike Defensor lahi ning iyang kaso mga kagalaan kay duna di ay kinini ang siya may president sa ilang company. Anya iyang asawa ra ba mo ay vice president. Chairman siya, chairman ng president sa gitawag og Cliff Point Development Corporation. Naay korporasyon nga siya may president. Unya ang iyang asawa appeal pod kay mooy private corporation man ay mahigala. Parang family corporation Iyang asawa si Julie Defensor. Unya appeal pod nga pasakag kaso sa ilang anak. Kay kanang ila mga higalang compound dunay mga nag-abang ba? Mo nagingon Mike Defensor daghan may nag-abang diha na 7-Eleven na ay daghan nag-abang ba? So doon na may usa nga nag-abang mga kagalaan nga matud pa dunay mga KTV bar unya dunay mga babae nga tuwa. Girunda na mga kagalaan sa NBI. Pagrunda sa NBI 50 ka mga babae ang nasakpan atol sa maong pagrunda. Straight to the point. So, gikuha ni sila, pasakag kaso ang mga nagpasiugda, unya si Mike Defensor o giyang asawa nga si Julie Defensor, considering nga sila mo ay president, chairman and president, mahigala sa korporasyon nga nagpaabang, appeal sad matud pa nga pasakaan o kaso. Ato paminawon si Mike Defensor kadali sa iyang pamahayag labot ani mga sukid di paminaw. Na klaro-klaro ba nganon appeal sa pasakag kaso kani. Interview ni mahigala sa Billionario Channel man Ato lang gi-quote mga higala courtesy sa Billionario Channel. Ato paminawon mga sukid di paminaw ni iyang interview ni Mike Defensor sa iyang habig pod nga pasakaan sa kaso ni matibag sa NBI. Og ngani within this week mantingal gihapon ni day nga pasakaag kaso. So ipangpriso gyud mga tawhana. Kutob mga higala sa mga naningog, pampriso, non-billable ra ba nga mga kaso? Niyato paminawon ang tubag ni Mike Defensor. Okay, sige dong. To set the record straight about this KTV bar at saka yung hotel po. Sino ho ba ang may-ari nito? Ito ay lessor ho ba? Umuupa sa... Umuupa yung operations doon. We have 7-Eleven there. We have a Korean restaurant. May office kami doon. May office na nagre-rent out. Kami mismo. We're a tenant of that building. Doon sa other side, meron doong studio and about 2-3 other offices. Sa ilalim, on the first level. So, marami itong mga lessor. Kaya nga yung pinapoint ko, Willard So, ibig sabihin, pag may nagbenta ng shabu doon sa isa sa mga establishment doon, kasama kami. Alam ba namin yon?
So this is precisely the point I'm raising against, sinasabi ko tanga. Diba? Bakit? Talaga naman tanga eh. Ididikit mo yung isang lessor doon sa ginagawa ng activity ng isang lessee na nagrenta. Pangalawa, talagang halatang-halata yung pagka-politically motivated niya. Dahil, kung mapapansin mo yung mga kaso ng NBI, no, lalo na yung mga matataas na mga kaso, nakatutok. O yung malalaking kaso, nakatutok doon sa mga kalaban sa politika. Yun yung weaponize niya, magiging yung pag-aresto kay Senator Bato. Pero mo, NBI pa rin ang lumulusob. So talagang naaawa ako sa mga kawani ng NBI, and I have many friends dyan sa National Bureau of Investigation. I respect the institution, and naawa ako sa NBI because nasisira yung imahe nila sa isang tao. To set the record Okay, mo ni mahigala si Mike Defensor. Siya may president and chairman sa korporasyon nga nagpaabang diha. Malalim ka na yun, nagpaabang ka. Na 7-Eleven diha ang nag-abang. Naa mahigalay mga offices nga nag-abang. O kanang 7-Eleven panalitan o namaligya nagsabo, mapil dahil ng tag-iyas building nga nagpaabang. Pero pasakaan sa kaso, non-billable. Ang ipasakang kaso. Kuyawan ng kalaki harap-harapan naman yung dagana mahigala. Naunsa naman yung kalaki noon mga sukitig paminaw.